Hi bay, ug sa tanang mga naminaw karon. Itago lang ko sa pangalan nga Das. It's just a nickname of mine. Nagpuyo ko somewhere in Mindanao. Nauman ko sa kurso nga HM ug karon usa ko ka bakery owner. Actually, sa kong mama ug papa ni nga bakery pero gipasan nila nako kay gikapoy na do sila padagan sa bakery. So ako ang gibuhat, ako ang gipakamang para di ko kapuyog dali. Bitaw. Lami kay sa feeling sang higugmaon og mahigugma, di ba? Kita man siguro tanan kay naay first love, true love o great love. Ang great love daw kay mauna ang tao nga sobra nimong gihigugma pero wala na imuha sa ulahi. Great love is like bisag mulabay ang pila ka adlaw, buwan og tuig, magpabilin ra gihapon siya sa mandughan. Og dili nimo siya makalimtan. Anyways, dili dato ug dili sad tantong pobre ako ang ginikanan. Gibuhi minila pinagi sa pagamaugpan. Upat may kamanagsuon ug ako ang kinamanghuran. Nag-iisang babae. Na ako'y duha ka kuya nga siman. Ug akong isa ka kuya kay OFW. Ang yuta ang gitukuran sa mga bakery is kada buwan na mo ulug-ulugan hantod sa maimpas. Best friend ni Papa ang tagiya sa yuta ug ninang ni Kuya ang asawa. Si Uncle June ug si Auntie Dal. Close kayo kong family, silang family. To the point nga, every gatherings kay present yun on both sides. Sugdan ako ni atong third year high school pa ko. Nay anak lalaki silang Uncle June, si Jimmy, ug kaedad ra silang kuya, si Kuya Billy. Actually, barkada silang duha. Dili mi close ni Jimmy kay dili na ko siya feel barkadahon. Gwapo man unta siya pero sungugan kayo. Maulit ko kanunay basta moari ni siyag balay kay murag nakatag-iya. Di pud ko ganahan basta makisakay siya namo sa una gikag eskwelahan kay katagakon ko sa motor kay siya man ang sunod ni Kuya. Lihukan pagyod kaayo. Basta mga to silag kuya sa bakery, if magkuha gani si Kuya og pan, mukuha sad siyag apil. Basta kay feeling niya, anak pod siyang mamag papa. Pag-graduate nilang kuya sa high school, naghanda silang mama, pero dili same kabongga pareha kan Jimmy. Nagpalit ramig karne pero ang pasikat nga Jimmy kay gilitsunan magbaboy. Naglaag niya ato sa balay kay didto daw may panihaponon sa iyang papa. Dili unta ko muuban kay nanihapon ako pero weakness na ako ang salad. Ingon na si Jimmy sa ko nga, taradas, daghan ra ba gisalad si ate. Tubagpud ko niya nga, may gisalad ra giapas. Ingon pa si Jimmy nga, mura naman gani kag naog lata sa 2 days tungod sa imuhang kalaog o salad. Tubagpud ko nga, mas grabe imuhang nawong. Magsigir yun mig bugno basta mag-uban mi kay dili mi magkasinabot. Immature pa kay me that time kay teens paligi. Imagine na lang unsa pa mi kabulingit ato nga time. Sa motong pagpangaon na, nagpalamisa pa yun mi. Nitapad pa yun na si Jimmy nako. Silang kuya man unta ato ang magtapad, unya kay ako may nitapad ni kuya. Motong sa ko ang tapad siya ni lingkod. Wala kay kumukaon kay nabusog na ligi. Pero naon sa bahinoon nga gihiwaan nun kong Jimmy og unod sa litsyon nga murag palad kadaka. Ug ako siyang giingnan nga, buing ka? Kana na Jimmy. Ko ana ba? Di ko kahurot ana. Nitubag po siya nga, hala, hutda jud na. Pataka kag kuha ana ba? Pero kami ray nakadungog sa mantingog. Kay giipit-ipitan ako maayo kong tingog, pero langas kay ko. Ako siyang giingnan, bulala jud kang buinga ka ba?
sakitan pakagtiyan si mong gikaon. Unya nagisira na siya pero na-stress na ko sa unod kay di ko hilig unod sa lechon. Mas lami jud kung panit. So mo to kung buhaton unta, kay ibutang na ko sa plato ni Kuya Billy. Pero dali raniya na sa kayang plato. Unya ningon na si Papa nga, unsa man na des, gipasapasa naman na ninyo ang sudan. Magabaan mo ana. Nitubag pud ko ana, nga dili ko kahurot. Unya ningon si Mama nga, kuha unya dili hotdon. Nitubag pud ko ana, nga si Jimmy ang gabutang. Nitanaw din kong Jimmy nga suko kay ugnawong pero ang ahak kay nagkatawara jud. Maayo gani kikikuha ra ni Papa ang unod. Pag umanamog kaon, kaya wala sa ko ni Barog kay nang distribute na si Ate Kai sa salad. Ang ate ni Jimmy. Ningon pala si Jimmy nga, diyan na imong gihuwat des. Borot-borot na po na imuhang baba ron. Pero wala jud ko ni tingog ana kay maopa kog dali aning Jimmy. Pag-abot ni ate kay naghinam-hinam jud ko sa salad kay ilahan kaayong gikan pa to sa freezer. Ingon pa si Jimmy nga, te, daghana ng kandes kay ganina ra na sig pangita ng salad. Nitubag ra pod si ate kay nga, oh good, walay problema. Og demonyo kay nagngisi si Jimmy ba. Sige ra kog pakauwawan aning buinga. Lami laangon. Sa mo to nagsigir kog kaon og wa nako na nagad niya kay ihapak na ko ning salad siyang nawongjod. Unya mga alas 10 na sa gabi nahubog na si Papa og dali ra kaayo mahubog kay kabayo man ilahang giinom. Nanipa na. Sigihan nagbadlong ni Mama si Papa kay di na ni makadrive ron tungod sa kahubog. Ningon si Auntie Dal na pasag din na lang na Mar kay si Jimmy lang pa-drive-on sa motor ni paring Kulas. Nitingog pa si Jimmy og niingon nga, "Aw ante, pwede rasad. Dito ko matulog sa inyo ha karon." Nagilom-hilom ra ko ana bisag kariakon kay kong Jimmy. Bagaad jug nawong ba. Nagtuo ko ni Kuya ko masakay kini Kuya man ko ni angkas giniha, pero silang Mama og Papa man hinuon ang niangkas ni Kuya. So ang ako, dito jud ko moangka sa karaho nga Jimmy. Ningon na si Mama nga, "Des, didto ra ka sakay ni Jimmy." Itubagpud ko nga, "Na di ko mo ni Kuya ra ko ba? Ako ba ang angkas ni Kuya ganina ha?" Nitubagpud si Mama nga, "Sig arte-arte diha, kahibawong nahubog na imong Papa." Nitingog po na si Jimmy og niingon siya nga, "Tara na des. Sakay na kay gabi na." Unya si Papa kay wala na jay umoy nga ni sakay sa motor. Si Mama sad ang nag-alalay niya sa luyo. Pero ako kay basta mo angkas jud kog motor, hilig ko magpinabay. Sa motong pagsakay na ko sa motor, ni-react largo ang buing. Ug niingon si Jimmy nga, "Pagtarong og sakay diha das ha. Mulupad yan ni kasunahan ako apang sa." Nitubag pud ko ana nga, "Unsa may labot nimo? Amo maning motor." Nitubag po si Jimmy nga, "Bahala ka diha. Hawid ha." Unya kay gahi man ko, nagtuman ko wa ko ni hawid kay kinsa ra pod siya. Pero ahak jud kani si Jimmy kay gilubagan man jud nag-ayo ang motor nga niigpot pati ako ang kalag. Ako siyang giingnan, "Yati man siguro ka. Pag tinarong og drive diha Jimmy." Nitubag po si Jimmy nga, "Giingnan bitaw ti kag panghawid kay mataga ka. Dili pod ka." Nitubag ko nga, "Nganong mohawid man ko nimo? May pagmatagak na lang siguro kaysa hawiran ka dira." Og ang aha kay nagpaharurot bitaw na siyag padagan. Pag-abot na mo sa libaong, nag-igpot-igpot sad ko. Nahiwi na gani akong lubot kay hapit na ko katagakon. Sa motong wala ko'y choice, nihawid ko sa iyahang abaga. Niingon din na si Jimmy nga, "Naaramanday na, kaabi ko kimay ka." Wala na lang ko nitingog ana hantod sa niabot na mi sa balay. Nilargo ko adto sa kusina para mang toothbrush. Pag uman ako toothbrush, napasilang Kuya og Jimmy sa sala nga nagistorya-istorya.
Paglingin ako nila, si kuya kay nag-phone pero ang karaho nga Jimmy, nagtanaw na ako. Litsugas kaay kanang tutok bitaw nga pinaluya-luya ang mata. Unya feel na feel niya iyahan tutok. Og ambot lang kay medyo nailang sad ko. Kay kulira man kaayo kay nagbuto-buto man hinuon na ako ang dughan. Nakapangutana jud ko kung ngano man to. Gisipatan ako na siya og nagdali-dali kog sud sa kwarto. Buyag, asa pod ko ma-in love adtong buinga nga wa man toy buot. Og sukad atong bakasyon kada adlaw naming present ni kuya sa bakery. Wa ko nagdahom nga hasta po di ay si Jimmy. Litsuga siya ning tawhana ba? Magtabang-tabang siya ni kuya nga magama og pan kay nagtuo siguro siya sweldohan siya apel. Pero malipay ba ako oy basta naa na siya sa bakery kay bisan pag sungugan kay ni. Pero naanad na sad ba ako. Pero huy, dapat jud di ko ma-in love aning Jimmy kay sigihan biya na ako nig tunglo ba? Bitaw. Pero not until one morning. Sunday to. Wala ko ni Simba kay nagsakit akong puson o gang akuha. Bitaw. Pero dito ko gi-assign ni mama sa bakery. Sayo kay ko gipaadto ni mama sa bakery kay sayo man sad kaayo si papa nga naglutog pandesal. Pag-abot ako didto kay dako na kayog agi si papa. Motong gibinlan sa kuniya sa bakery kay maligo sa daw siya sa balay. Ako ring isa didto hantod sa nakasimhot kog baho nga hangin. Yati kay niabot man na si Jimmy nga gangisi ang naong. Ingon siya nga, Nang, papalita kog pandisalbe, balig 20. Ako siyang ingnan, nga buing ka. Itubag pa si Jimmy nga, ikaw man din na des. Unya ni katawa siya. Ahak jod kaayo ni si Jimmy. Unya paghatag na ko siyang gipalit, nisulod man na siya sa bakery og feel na feel pa kayo niya. Siyang gingnan, huy, anong nisod man ka? Gawas dito Jimmy. Og ningon na si Jimmy nga, namoy ininit tubig das, dari na lang ko mga pe. Ako siyang gingnan, wala kay balay. Itubag pa na si Jimmy nga, wala lagi, mabitaw ang dari ko mga pe. Wala na ko nakatubag ana, kay naa naman sa nay ni palit. Pero paglingi na kog balik niya, ahaka. Kay murag nag-slow-mo effect jud ang palibot. Gipitok-pitok jud nako ang akuang mata. Kay ni Jimmy pa jud nako na feel ang slow motion effects. Ahaka na jud ani ba? Ako na siyang giingnan nga pagdali dia Jimmy ha. Uli na dayon dito. Gihimo maninimog istambayanan ning bakery. Nitubag po siya nga, dari sa kudas, kay ubanante ka. Nitubag po ko nga, huy, katahas taon ko dari. Nitubag po si Jimmy nga, ingon man tiyo mong kuya, wakay mahimo kay naan akong tiil. Nitubag po ko nga, sumangil na jud ka, og nikatawa ko. Naghinay-hinay na sad kog bawas ni Jimmy basta manuog ni nako kay nagtuyok ang kalibutan. Siya ro ba day kamao? Pero niingon na si Jimmy nga, ikaw gani, sumangil ra kag papaulion ako pero ang tinuod, di pa gusto nga muli ko. Itubagpod ko nga, iyo, gara sad ka. Kasukaon naman gani ko magtan-aw si mong nawong, giantos na lang nako. Nitubag po si Jimmy nga, giantos ko di mo kay ganahan man sad ka. Nikatawa na siya og nahilom ko eh. Ambot nga murag, na guilty man hinuon ko. Bahala siya eh. Bahala siya kung sayang hunahon. Pero baga yud kaayog no. Og milabay ang mga pila ka adlaw ana, pag birthday ni mama ni adto yung family sa balay. Kaya as what I've said sa intro, every gatherings kay present yun both sides sa mong family. Dili ra daghan ang bisita ni mama. Mga marites ra kasagaran ng adto.
Bitaw. Pag umanog kaon, syempre responsibilidad na. Pag umanog kaon kay syempre responsibilidad na ako kada na ay kaon sa balay kay ako gyud ang dishwasher. Ako ito'y hugas. Ug while lang hugas ko, naingon na si Jimmy nga, himala kay nang hugas man kadas. Hunya ni katawas siya. Ako siyang giingnan, ay saba diha. Kay pakaon dyan ako ni munitanan karon. Ito bagpod siya nga, hay blada mo ang tighugas oy. Atong tabangan bi, ako'y waswas. Ito bagpod ko nga, ay na, basin mangayon upod kag sweldo. Wa ko'y ikasweldo nimo. Ito bagpod si Jimmy nga, grabe sad kag pagtan-aw na ako eh. Pero og naagod kay itunol aw, akong dawaton. Og isabligan yun ako nagtubig ang ahak ba. Og nakitaan man ming kuya og ningon siya nga, naunsa naman mo diha? Nagbasa-basa naman kadas. Ito bagpod ko nga, kuarago ni si Jimmy kya, paulian na sila ha. Pero nitubag man si kuya nga, magkadayon gani mo na. Nitubag pod ko nga, si Jimmy na lang pod. Dahil ni katawa ko. Pero nitubag si Jimmy og niingon nga, kami no si ka na ako das ba. Unya pagtanaw na ko niya, kay seryoso kayo iyang nawong nga nagtanaw na ako. Motong gitangtang sa den ako ang smile kay seryosoha man siyang nawong. Nagisira na si kuya nga nagtanaw na mo. Kaabi kog tinuod to yung offer nga tabangan ko, pero nilakaw man hinuon. Motong mingaw kay ko sa kusina nga nanghipos nga nagmahay noon kung gibugaw siya. Pag human ako gihipos, nitipo ko nilang mama sa veranda kay makigchismis. Handod silang topic kiniabot nilang kuya og Jimmy. Og about asa sila mga eskwela in college. Ningon si mama nga, magsiman mo daw ni si Billy Mar. Gastuhan man niya siyang magwang. Nitubag po si Auntie Dal nga, si Jimmy bitaw pod Mar kay dito mag-college sa Cebu. Tuman niya yung ate dito. Dito kuno na siya paeskwelahon siyang magwang. Nitubag po si mama nga, magpasyudad na day ka Jim. Nitubag po si Jimmy nga, halagi te, mutongtong sa tag syudad panagsaba. Unya ako nga naminaw, mura man kog nag-uuloy. Ambot noon sa to. Siguro knowing nga, wala na yung manungog na ako. Wala na yung mangulit na ako. Mingaw na jud akong kinabuhi, ani ba? Magdrama na unta ako, pero pagtanaw na ko niya, kay nasakpan ako na, nga nagtanaw sa dako. Gisakaan pa ko niya siyang isa ka kilay. Ka jud. Ngilad kayo. Ngilad nga gilok. Bitaw. Sumotong before nilarga si Jimmy paadto sa Cebu, nanghagit siyang kuya og tagay. Sa balay sila gatagay. Mga 5 to sila kabuok. As always, pag humanalag panihapon kay torno dyan ako ning mga hugason. Kahilakon ako magtanaw ani mga platuha kada adlaw dyan. Ngilad na kay nawong. Pwede palang ni ipang itsa, hagbay ra gyud akong gibuhat. Pero ningon na si Jimmy nga, ako ray hugas das. Amo ara ba ning kinanaan? Nitubag pud ko nga, ay maayo, kay kahibaw ka. Nitubag po si Jimmy nga, Bibi, ako na ana, mauwaw sa dani mo. Nitubag pud ko nga, dapat lang jud. Kamoy na ngaon, unya ako'y hugas. Og ni katawa na siya. Unya ako kay naniligsid ko ginayhinay para moadto na sa kwarto kay matulog na. Pero nikalit man nag-ingon si Jimmy nga, mingawon masadani mo des. Nitubag pud ko nga, nabuing na ka. Nitubag si Jimmy nga, lagi, wala na ko isungugon dito ba? Nitubag pud ko nga, mangitagod ka kay daghan ka dito eh. Hanap po si Jimmy nga, lahi raman ka sungugon, mo nang ganahan ko nimo. Nitubag pud ko nga, mo ba noy Jimmy? Dini katawa ko. For the first time, nabintaha mo ang conversation ni Jimmy.
Mingon sad bitaw ko aning buinga bisag wani ambag sa akong kinabuhi. Ningon pa si Jimmy nga ayaw sa gyud paguyab-uyab daridas. Kay bawal pabiya ingon imong mga kuya. Tagam jud kag magtuman ka. Nitubag pud ko nga unsay labot nimo? Kuya basta di IT ka. Nitubag pud ko nga unsay labot nimo? Kuya basta di IT ka. Nagkagahi naman ng imuhang oba. Ningon ra gani ko kay basin nalimot ka nga bawal pa kaana. Nitubag pud ko nga, ses, nakoy utok oy. Dalian na diha kay musod na og kwarto. Ug ningon pa na si Jimmy nga, waka ipabawon ako das. Nitubag pud ko nga, black aya na to be. Dahil ni katawa ko. Og nakapanglingo na lang na siya sa kuha. Nangisingisi ko that time pero ang tinuod kay kahilakon sad biya ako nga nagunahuna. I know nga gusto siyang mananghid na kog tarong but knowing nga maglalis ra jud me. Motong gipaagi ra niya joke ang tanan. Og same pod sa kuha kay gipaagi ra sad nako sa katawa-katawa ko ang gibati. Ganahan to kumingon og balik biya diri buinga ka. Maghuwat ra ko. Or ayaw biya pag uyab-uyab dito ha. But how can I say those words to him without him knowing nor noticing that behind those words, love na di ay nako siya. After pila ka adlaw sa paglarga ni Jimmy, nisod sa dayon si Kuya og lakaw. Kay mag-boarding house man siya kay layo-layo sa damua siyang eskwelahan. Pagbalik sa klase, nakalimtan man sa nako si Jimmy. Pero every time muli si Kuya, makaunahuna jud ko kung naunsa nakaha siya karon. Okay ra ba ka siya dito? Wala sad ko'y update niya kay dili mi friends sa FB. Then wala naka-public iyang account. Mauwaw sad ko mangutanan ni Kuya kay makaingon pa lang siya nga gimingaw ko. Tinuod ra ba? But not until nagistorya silang mama ug auntie Dal about nilang kuya sa bakery. Ingon si mama nga, musta naman si Jimmy dito Mar? Naka-adjust na ba siya siyang bagong gipuyan? Itubag po si Auntie Dal nga, naluoy gani ko nga nagunahuna Mar. Kay kaulion ko nounta to dere pero unsaon man nga naka-enroll na siya dito. Unya og muli siya dere, mauwahi na siya. Ginan na lang namo nga kayahon na lang niya dito. Itubag po si mama nga, maulagi. Wabi ito naanad nga wala mo. Pero maka-adjust ra to dito Mar. Ako ang bili bitaw dito, mingaw ko no kaayo siyang boarding house. Reklamo sad kay maglogos kunog abot og Biyernes siyang allowance. Naluoy pud ko nagunahuna kay gutom biya ning gikag eskwela. Sige ra ganito og sudan og dilata dito. Makakaon ra tog tarong basta muli to dire. Ato nga time kay murag makulbaan man sad ko mo eskwela college oy. Maka-discourage sila. Nganong diri man sila magistorya sa utubangan. Sumotong that time kinanumpa ko nga if inigbalik ni Jimmy dere ug di pa ko kauyab, ako mismo ang manguyab niya. Aha kay no. Pero mao dyan ako ang goal ba. Paggara-gara pa kong Jimmy before pero karon kay I fell harder man di ay. The more you hate kay the more you love biya daw. Ug milabay ang panahon ana. Ug tuod man, pagtungtong na ko college kay dili sad ikalimod nga daghan ang nanguyab nako. Dili sa paghinilas. Motong pag first to second year college nako, naka 3 failed relationship inyuhang manay. Tag 3 to 7 months ra kay kapoy kayo kadugayan. Bisan pag nakauyab nako pero naagyapoy laing gina-crave akong dughan. Motong ipang buwagan ako sila kay dili sila enough. Kuwang ra kayo. Sa motong pag third year na nako, nag-apprentice na pod si Kuya Billy Baliguanier. International pa jud o gayahay kayo. Unya ako nahibaw-an sad about ni Jimmy. Graduating na pod daw siya sa pagka-pulis.
Ingon sad si Auntie Dal nga inighuman sa training ni Jimmy didto, diri daw to magpa-assign. Sumuli siya after siguro mga 2 years. Gibanabana sad nako nga inig-uli niya kay graduate na sad ko college. Then probably na anay stable nga trabaho. So sakto na kayo. Bitaw. Assuming kay ko ani nga time. Nagsigir ko guwat ni Jimmy without him knowing kay loyal jud ko niya bisag way kami. Ambot ba nga wala man tay saktong gidulot si Jimmy sa akong kinabuhi pero lakas kay kog tama ani niya eh. Pero na ako'y na-meet nga guy ana. Ang course nga ang gipursue kay about sa kwarta-kwarta. Na-meet na ko siya tungod sa kong barkada nga si Bert, nga barkada pud sila. Na-attract ay ko niya kay Choy kaayog tingog. Niyatan man mig wedding anniversary sa mama ni Bert that time og kami ang gi-hire nga mag-catering kay mao man amo ang giskulahan. Pero skirting og sa dessert rami kay naay tigluto mismo sa mga sudan. Sa motong gipilailan ni Bert si Jonas nako kay same daw mi nga walay uyab. Gurasad ko kay nakisabay raman unta ko nila pero not until nanguyab si Jonas nako. O guess what? Gisugot na ko siya. Gisugot ako siya kay na-fall na sad ko niya. Kay diba? Ikapoy na siguro ko guwat ni Jimmy. Siguro mauna. O gantod sa pag-graduate na ako sa college, nang apply din kong trabaho, ug nakasod ko sa usa ka hotel. Nakasakay sa dayon si kuya pag humanyag apprentice. O speaking of Jimmy, almost 7 na katuig na siyang tua sa Cebu. Ug niya na yang mama, nga murag wala pa daw siya plano nga muli diri. Wala na sad ko nang hilabot kaya nag-focus sad ko sa mga relasyon ni Jonas. Smooth sailing ra ang mga relationship ni Jonas. Dito sad siya nagtrabaho sa restaurant sa iyang parents. Siya na ang gipamanage, mao bitawng entrepreneurial iyang gitake. Og hantod sa milabay ang mga panahon ana, nakauli na pod si Kuya Billy. First naog niya as seafarer. Gipangandaman na mo yung pagnaog kay dugay pod ba siya dito sa dagat. Gi-invite na mo ang tibok family ni Uncle Jun. Siyempre. Ang akong uyab sad kay present that time pero dili na mi happy same as before kay kuha-kuhaan amo ang quality time tungod sa mo ang kabisi. Sa mutansad nga lagyo mi. Tuwa siyang pikas lungsod gapuyo o ga-work. Sa mao lagi to. While langaon mi, nara ko sa kilid nga nagpahipi. Naminaw lang silahang mga storya. Ingon na si Kuya Billy nga, saya nga ante ba nga wala na kadayon og uli si Jimmy. Muli biyon ta to siya karon. Nitubag si Auntie Dal nga, ha? Tinuod dong? Wala mi ing naligi. Nitubag po si Kuya nga, mabitang ingon niya te nga wa siya nagsaba ninyo. Pero wala po siya ligi kadayon kaya wala sugde. Ambot lang kay na-excite ko pagkadungog nga muuli day unta si Jimmy. Pero pasalamat sad ko kay wa siya kadayon. Nakurata si Jonas nga nung giubok og kalit motong dali-dali sa dayon siya kuhag tubig. Waday kay ba si Jonas o kinsa ni si Jimmy motong paghatag niya sa tubig. Wa di na siya nag-hesitate og pangutanan nako. Ingon si Jonas nga kinsa Jimmy das. Anyways, wala mi nagama og call sign kay dili na ko na thing ng call sign. Nitubag pud ko anak niya nga barkada ni Kuya. Anak nilang Uncle Jun ba? Ug nangutana po na si Jonas kung asa daw si Jimmy karon. Nitubag ra pud ko ana nga tuag Cebu. Ug didto kay nakahinumdum ko, ug didto pa sad nako na realize nga wa pa man di ay nako siya makalimte. Murag ikulbaan ko kay nganong naka-feel ko gingani. Naa naman unta ko'y uyab. Pero feel na ko kay mas dako pa og lugar si Jimmy sa kundughan. One-sided love raman unta ako ang gibate. Unfair kay para ni Jonas pero unfair sad sa kundughan. Og I realized that all these years di ay, even if si Jonas ang kauban, pero kundughan is still do have
a romantic feelings towards Jimmy. Gihimo ra ba na akong panakip buta si Jonas para ma-prove na ako sa kong kaugalingon nga magsige man ko guwat ni Jimmy nga daghan pa maglaki. Pero dili siguro. I like Jonas man jud pod. Tinuod na. Makamaoy man sa ta sa kanta nga Gisingin ang Puso by Lizelle Garcia. Katong lyrics nga, sa bawat araw, bawat tibok ng puso, ikaw ang nasa isip ko. Ala-ala mo sa akin ay gumugulo. Sa motto, na I've tried to make Jonas enough sa kondughan. Bisan pagsigihan kog sungog sa panahon. Si Kuya Billy di ay kidili ganahan sa uyab. Daan na siya nag-ingon, katong tuwa pa lang siya sa barko nga, bisan pa daw og kinsang lakiha akong uyab, bisan pa gani kuno kung anak sa presidente ako mahimong uyab, siya daw ang number 1 nga basher na munduha. Siya ko noon dakong pader o babag sa mga relasyon. Wala pa kay bawo kung anong nakaingon siya ging ana, pero I know he has a good reason sad siguro. Pero wak na ko paminawa si Kuya Billy cause I have my own mind. Dili siyang istorya magtuyok, ako ang kalibutan. Support man sad silang mama o papa na mo. So wala ko'y rason para mabother ni Kuya. Si Kuya raman sad na ba? O hantod sa one perfect morning while nanilhig ko, na si Kuya Billy nga naglingkod sa may veranda. Nagngisi siya nga magdahom jud kag iyahang uyab iyahang kastorya. Taod-taod ana kay gihapak niya ng bungbong kay murag gikilig jud siya taman. Nabother na ko kay murag nasudlan. Simba ko. Ako siyang gingnan, nga huy, makabuing dyan ng bayiha kuya. Ito bag si Kuya Billy nga, paghilom di ades. Bae baday ni nga si Jimmy man eh. Naghilom jud ko ana pagkadungog sa ngalan ni Jimmy. Ug out of nowhere na curious na noon kog taman kay sige ra jud nagngisi si Kuya. Naman siguro na something para ni Jimmy. Basin si Kuya pa ako ang karibal. Bitaw. Ningon na lang ko ana nga si Jimmy daw pero gikilig og taman. Itabag ko na si Kuya Billy nga si Jimmy bitaw o may gisabai rata kiligon. Itubag pud ko ana nga ngano man day na iya. Unsay na ang Jimmy? Og ningon na si Kuya Billy nga gisendan magud ko niya silang ticket padulong dire. Nitubag pud ko ana nga Manya, hapakon sa denimong bongbong. Naggamay kalipay tawhana. Nitubag po na si Kuya nga, dalon magud daw niya iyang uyab dere. Apilan sa daw niyag chicks para nako. Yati dyan yung tawhana. Og ni katawas siya. Katura, kamubog kalipay ni Kuya eh. Chicks ra unya mura na siya mabuang. Magdadawg uyab si Jimmy dere. Masakitan ka ako. Ambot lang jud ani. Ningon pa kong Kuya ana nga ay maayo kay nakunuhuna na siya uli diriya. Kano sapod? Itubag si Kuya nga sunod si mana pa iyang leave. Itubag pud ko nga o bakasyon na day siya dire. Itubag pud si Kuya nga basin kay leave raman iyang gi-file. Dili man retirement. Ikatawan kong Kuya kay bawo siya nga naulit nako. Nisulod ko kwarto nga naghinoktok. Nagampo sad nga unta mawala or mabasa or masunog or tagagog iring or kitkiton og ilaga og kwaon ni sa tanas ilahang ticket para di na sila makanhig dayon. Bitaw. Sa dugay na kong inampo sa una nga unta mo balik na si Jimmy dire. Pero karon kay napulihan
unta di na siya mobalik dire. Samok-samok lang. Og tungod sa balita ni kuya, isung-sungog sad nako siya about namong Jonas. Sige na nako paarion si Jonas sa balay. I-timing jud nako nga naa si kuya. Unya ang kuya god basta mo tan-aw nako kay dalang sipat jud ba. Bahala siya. Unya ni kay sa adto nga so kay kun Jonas kay wa na gani siya time nako tungod siyang business. Nasakpan pa nako nga nag-download pa gyud siya dating app. Aha kayo. Naa naman unta ko nganong mangita pa jog lain. Motong dili nako tubagon niya mga text or tawag kay naglain lagi ako ang buot. Ako gani maglagot ni Jonas pasagdan raman ni nako siya ba. Dahil ingon na si Kuya Ana nga, Des, nasa gawa si 5-3. Referring ni Jonas. Ahak man jud pud ba kay mag-heels ko kay mulabaw pa kong Jonas. Kay dili siya mubo pero samot nga dili siya taas. Mao bitang 5-3 ang itawag ni Kuya. Nitubag pud ko ana nga, hinawayon jud ka ba murag kinsang taasa. Nitubag po na si Kuya nga, gawsa didto, ayaw to pasudlad diri ha. Gamaan dyan ako naglaang. Nitubag pud ko nga, gam-i, ikaw ra po'y maunay ana ba? Inaya nga natulog nako. Nagatawa si Kuya kay like what I've said, siya ang number 1 basher na munduha. Wanang kuwang na lang sa kung atubangan siya mag-ampo nga magbuwag ning Jonas. Ningon pa na si Kuya nga, buwagan pa na ni mo largo des. Bantog kay giluod ko nga gatanaw siyang nawong. Giaway dito nimo. Nitubag pud ko ana nga ahak man siguro ka. Padaplin rabi. Basta si Jonas na mong istoryahan ni Kuya, di jud kay bawo unsa akong i-react siyang ipang-ingon kay naiside na ako nga magkatawa kay tinuod man sad gamay. Pero naiside na ako nga masuko pod kay ako ang uyab-iyahang gina-insulto ba. Pero that time nasuko jud kong Kuya kay pilon kayo sa muang relasyon. Wa maguni siya uyab. Sa bato ni gawas na lang ko og nangutan ako kung gaon sa si Jonas dere. Nitubag pud siya nga, sorry na des. Wa pa man sad nako to nagamit nga app. Wa pa gani ko ka-login adto. Gian-install na nako des. Tanawa ko. Nitubag pud ko nga, wala pa. So naa jud lagi kay balak gamiton to. Hilasan nimo no? Wa kay time nako pero adto nga klase nga apps. Bisan pa sigurog magbuntag ka. Unya wala ko nakabantay nga nadi si Kuya sa kong luyo. Ug wa siya ni agbay nako, di ko kabantay. Ningon pa na si Kuya nga naman na. Unsay problema? Nitubag ra pa si Jonas nga wala ra brad nang luod ra na si Des. Nitubag pa ni si Kuya nga ayaw pa to ani nas oy. Buwagi largo ba? Alabad-labad na sa ulo ng mga bae. Pangitag lain oy, pulihin ni. Og niingon jud dayon ko ana nga. Hawa ra diha bi. Apil-apilon jud ka no. Sa matong mihawa man tuod si Kuya pero gangisi nga nagtagoy-tagoy pa. Aha kayo. Wala day kay bawo si Jonas nga dili ganan si Kuya Billy niya kay best actor man ni si Kuya. Samot ang magatubang sila ni Jonas. Pero once mulakaw gani na si Jonas, dagan kinaiyahang mga flaws nga about ni Jonas ngayon tagsa-tagsaon. Like di daw kay bawo si Jonas modalag relasyon kay laay kuno ikauban. Hinoon pod medyo tinuod. Unsa kuno'y nakita na kon Jonas, nganong sa kadaghan daw ni Jonas pa ko napadulong. Wa daw kuno'y effort si Jonas. Hinoon pod kay kung moari na siya sa balay gawa sa iyahang kuan kay wala na siya laing bitbiton. Nakabantay sa day si Kuya mo tong react dayon siya. Usahay ka po yun na lang kog laban ni Jonas pag abot ni Kuya kay di man si Kuya mahutdan og comments about yan Jonas. Hate ki ni Kuya si Jonas. Mga 101% jud ba? Hantod sa wa na nako maantos akong ka-curious o gipangutanan ako si Kuya kanang di siya ganahan ni Jonas. Ingon ko ana nga, kanang di kabuto ni Jonas. Unsay nakit-ani mo niya nga wa na ako nakit eh.
Tubag po si Kuya Billy nga, kasayon ra na tubagon. Maskin ikaw kay bawo sa tubag. Dili mo parison. Lalahi mo kinaiya. Ug di ko ganahan siyang kinaiya. Itubag po ko nga, grabe sad ko eh. Support na lang good bisag para na ako raya. Itubag po si Kuya nga, ug magminyo mo des, malosyang ka. Sugot raman siguro to si Jonas ug wa kay kaunay og lagmi basta daghag tinigom. Lahi ra kay ni Jimmy nga basta naay kwarta sa tindahan largo. Tihi kay si Jonas. Nitubag pud ko nga, unsay connect ni Jonas ug Jimmy? Unsay labot akong Jimmy pod? Tubag pud si Kuya nga, ay so saba diades. Masuko unta kong kuya tungod sa iyahang mga giingon ni Jonas pero mas nasuko may noon kog tama niya adtong nag-mention na po siya sa ngalan ni Jimmy. Kano sa man ako pwedeng di na madunggan ng ngalana. Kay bawong naatay isyo anang tawhana. Og hantod sa nahitabo na kung dugay na unta nga gipabot. Pero, gikahadlukan na nakong maabot ron. Sabado to sa gabi nga nanakayan na ko pauli, kaya wala ko kuha ang kuya, kaya nagtagay daw sila. Wala na sad ko na mugos, kaya di na siguro to kasaligan mo drive karon. Basin sa kanal hinoon may puniton. Sa matang pag-abot na ako, unya kay sentro daning amoa, mo nang kada gabi daghan kay magitapok. Nata ng edad, mabata man o tiguwang. Manggawas yun na gabi. Unya paglabay na ko sa tapok nilang ng Dora, gitawag pa kong manang. Kaabi kog unsay tuyo, nangutana raman di ay. Ingon sinang Dora nga, nakayan malagi kadaydas. Itubagpud ko nga, lagi nang, kinahubog naman siguro to si kuya ba? Itubagpud sinang Dora nga, aw lagi day. Kaya nakulit na ba tong anak ni Dalba, nga tuwag si Bo katubit akong polis. Niabot yun ninang udto. Ogwa na jud kinagbuto-buto na sa dayon ako ang dugahan. Curious kay ko nga nagtan-aw nila ang tanan. If tinuod man gani nga naa na si Jimmy dere. Nganong karon pa man. Lord, ayaw taw ni cross sa mong dalan duha. Maluoy ka na ako. Nitubag pud ko ana nga, aw nakauli na si Jimmy te. Kinsay uban niya te? Siya ra? Nitubag ra po na si Manandora nga wala kuno siya kabalo kay nakadungog ra sab siya. Unya nangutana pag siya nako kung minyo na ba daw kuno si Jimmy. Na, ako say pangutanon. Pero nakaginawa ko kay wa pay sure og nakauli na bag tinuod si Jimmy diri. Isad ko mo to kay wa man kita silang manang Dora nga sila man untay kinakusgan og sinaligang CCTV diri sa muang barangay. Then pagkaugmaan na, wala ko'y trabaho kay rest day na ako. Alas 3 to sa hapon nga kaming tulo ni mama, apila mo ang baker ug ako ang naa sa bakery kay si Papa tuwa sa Kabaw. Unya si Kuya Sad ambot lang og asa kahato karon kay gibiyaan man to namo sa balay gini ng buntag kay natulog pa tungod sa kahubog. Unya mao to nga while nag-charge ko, sigihan sa nako gamit ako ang phone. Kay sigihan ako text si Jonas ug aha na ron kay wa nako reply. Manglaag man daw mi karon pero murag duha-duha pa. Taud-taud ana na may hunong nga motor at tubangan sa bakery. Paglili nako, si Kuya ra ako ang nakitaan. Unya taud-taud ana kay napoy ni hunong. Wa na nako lilia kay nagdahom kog customer na kay di man sadto magmotor si Papa ug moari dire. Pero mas nakurat ko kay nganong dako kayo ngisi si Mama nga nagtan-aw sa gawas. Unya paglingi jud nako si Jimmy man na. Dili ko kato ato nga naa na si Jimmy sa kuwang atubangan karon. Kanang feeling bitaw nga wa ka kahibawo nga nung gikulbaan kag maayo. Kanang murag nawad-an kag kusog. O kung gwapo si Jimmy sa una, mas ni gwapo siya karon.
Sa matong nagmaayong hapon na si Jimmy ni Mama. Nitubag pud si Mama nga, haladong ikaw na. Maayo kay ni uli naka-gym. Nitubag po si Jimmy nga, halagite, nagpa-transfer ko dere kay gikapoy na ko didto. Gubot kay didto te. Nitubag po si Mama nga, hawalagi dong, kay wa namang good kay uli-uli. Dari na ka na-assign ron. Nitubag po si Jimmy nga, te, sugod na kog duty ugma. Kanya ako, wala ko pahalata sa kong gibati. Gibalik na ako akong atensyon sa cellphone. Na ako sa tubangan sa saksakanan. Tahimik lang. Among baker sad kay bayot din imong baker. Si Carlo. Alias niya kay Carlita. Unya kay bayot man ni siya nagkisi-kisi nga nakakita ni Kuya. Crush man daw niya si Kuya. Iyo. Unya samutan sad kay naikauban si Kuya nga labaw sad nga makabuing. Bitaw. Nangutana si Carlita sa kuha kung kinsa daw to. Nitubag pud ko nga, barkada ni Kuya oy. Chismosaha man ka. Nitubag pud si Carlita nga, aw lisod no nga karon pa ko kita niya. Gwapuha des oy. Maka kuan kay ba? Ug tungod adto nagkatawa jud ko og maayo. Magahian pa dining mga bayot ba? Bitaw. Ako pa siyang giingnan, gara kang bayuta ka. Magahian pa day ka. Hindi ka tawa ko. Nya si Mama kay nangutana dayon kung naunsa daw ming duha. Okay naunta to akong smile kay murag nabintaha akong kakulba pero mas nakulbaan man hinuon ko pagtingog ni Mama. Nitubag rapod ko ana nga wala maoy. Unya niingon na si Mama nga naa si Jimmy Deso. Kumusta ha sa dre? Nagniwang lagi ka dong no? Nitubag pa si Jimmy nga, lagi te, magpatambok ra og balik karon te. Kay makaunasad ko si mohang lami kayo nga pan. Then ikatawa siya. Unya ang ahak kay nga Carlita sad kay nihawa man noon na sa kontubangan. Unya niadto nilang Mama o pinaana pa dayon siya. Ako ra bay baker diri sir. Then grabe kaayo mo dalag smile. Nagkatawa na lang jud ko sa bayot kay gugupuhan jud sigurong Jimmy. Paglingin ako nila, mao jud po'y pagtan-aw ni Jimmy na ako. Motong nag-eyes to eyes jud mi. Ug gwapuha gihapon kaya niya. Unya si Mama niingon na sad na nga kumustahon ligi daw nako si Jimmy. Mura kunog wala ko kaila. Unya nitingog po na si Kuya og niingon nga sumangil ra na ba? Unya ni katawa. Samot wala ko'y choice kundi niingon na lang ko nga musta man Jim? Nagkaniwang man. Murag plastic ra kay ko ato ba? Pero unsay gi-expect din nila? Ihag na ko si Jimmy. Ay na jud. Nitubag po si Jimmy nga halagi des napasagdahan. Then ikatawa siya. Ningon pa siya nga, bitaw ante. Ato biya mo panihapon sa bayo niya ha. Ingna si Uncle. Des, adto ha, nagsalad mi. Hinya ni smile siya. Unya ni tingog po na si Carlita o ningon siya nga, ako sir, dili ko invited. Ni smile na si Jimmy og niingon, nga uban ni Des. Basta kay si Carlita kay lipay kayo. Pero ako kay murag dili ko komportable. Yun na huna pa lang nako kay murag dili ko malipay jud. Nangutana po din na si Mama ni Jimmy kung unsay naa. Nitubag po na si Jimmy nga wala man te. Naray kaon gamay didto. Tubag po si Mama nga, sige Jim. Unya, asa man nimo uyab? Ay ko ingna nga wala pa kay uyab. Nitubag po na si Jimmy nga mauligiti no? Dili ka tuhan sa kong kagwapo ba nga walay uyab. Dini katawa siya. Unya ni sumpay pa na siyag ingon, nga bitaw te. Tuwa sabay, gibili na ako. Ila-ilahaw niya to. Then he smile siya. Nakapamalika sa jud ko sa kuang una-una.
So tinuod jud ay itong giingon ni kuya. Pero nganong niagay man akong dughan nga wa naman unta ko'y gibati ni Jimmy. Maski ni kuya, di na ako mahimo nga makig-eye to eye contact kay basin mailahan akong gibati deep inside. Unya taod-taod ana, may gani kay nang lakaw rapod sila. Unya si Carlita, ningon pa na siya sa kuha nga, ay saya nga desno kay na naman day uyab. Yaya siyang uyab oy. Uban na jud ko unya des ha, kay mo tan-aw ko unsay dagway siyang uyab. Og murag same sa gibati ni Carlita. Murag mausad ako ang na-feel. Except sa moadto sila ha og tan-awon iyang uyab kay murag dili nako kay Rioy. Mag-agay-agay siguro akong dughan ba. Nitubag na lang ko anang Carlita nga uban narang mama kay manuroy min Jonas unya. Nitubag pud si mama. Dalaan na lang si Jonas dito des. Aron mag-ila-ila sila ni Jimmy. Ug sa akong una-huna, what a bad idea ma. Ayaw na lang siguro. Pero naglagot-lagot ang tama ni Jonas kay hantod karon wala pa ko reply. Wala pud ko tawagi nga Domingo man unta karon. Sa may ikabisihan niya. Unya mga alas 5 na gito sa hapon sa diha pa nakatawag si Jonas. Dis-a ka ni ganina nga wa man lang ni nag-update. Maski period. Sa moto nangutan ako niya kung asya gikan kay ganina ra ko sigig text o contact niya. Nitubag ra po na si Jonas nga nakatulog daw siya. Niya na nga siya sorry sa ko. Ako pa siyang giingnan. Maayo kay nagtugtog ra ka diha. Hagad-hagad pa kag ilaag ko nimo. Nitubag pa si Jonas nga nakatulog lagi ko das. Pero mo na ako sa inyo ha karon. Nitubag pud ko nga ay na basin natugaw ti ka. Katog sa diha. Sayo man unta ka na nang hidgabi nga matug na ka. Pero katulgon lang gihapon ka hantod karon. Unsa naman tawo nang mataha Jonas? Nitubag pud siya nga naguwan magud diri ganina das. Lami pa kayo itagpilaw basta 101. Murag daga na kayog mga excuses si Jonas ay hambot. Ug wa ba ka ako giilad aning tawhana. Pero ni anihigid siya sa balay. Manglaag unta mi pero giagdaman noon ming mama nga muuban ligi daw ilahang Jimmy. Unya ang Jonas sad nga walay libog ni Tandora. Wa man lang gyan iko pangutan kung okay ra ba sa kuha. Dili bi adjud unta ko moadto kay di ko komportable nga naa si Jimmy sa akong palibot. Pero grabe kay manungog ang tadhana. Samtang wala ko'y nabuhat. Pag-abot mo didto, dili ra daghan ang tao kay halos mga uyuan rang Jimmy ang naa ug iyang mga barkada. Unya ang Carlita sad ni uban jud namo. Unya pagsulod pa lang namo sa balay nila, ang duha ka unfamiliar nga bae among nakit-an largo ni Carlita. Dali ra kayo nakakuhit ang bayot nako unya pinasinyas-sinyas dayon siyang mata. Tuara ang uyab des o. Mao jud nay giingon sa iyang mata. Unya si Jonas nara sa kuang likod. Unya si Jimmy pod gi-welcome namin niya ug yahaming gipalingkod. Dako kayo kausaban si Jimmy oy. Yagit man unta kay ni sa una pero karon kay lucky naman kaayo. Nagniwang siya pero lami pagkaniwang kay gahi. Bitaw. Can't take my eyes off him yun. Kay attractive kaayo siya eh. Sa motog mulabay siya sa mga tubangan, arang humuta. Pero basta magka-eye contact me, sakaan ra ko niya siyang isa ka kilay. Sabay smile gamay. Ako sad nga minsan nang umasa, magbuto-buto sa dayon ang ako ang heart. Certified igat lang bisan na ang uyab sa tapat. Bitaw. Sa motong pagpangaon ha, di mahitabo nga di ko masuya nilang Jimmy
kay inatiman kay niya iyahang uyab oy. Unlike sa kon Jonas nga sige rag tan-aw sa oras. Nabother na ko kay hapit kada minuto lion iyang phone. Wag gani ko apili guhukad. Gihuwat ra ko sa kilid. Ipasagdahan na lang na ako kay mas makurat pa kong Jonas if mo act of service na siya nako. Dili pod miklingi ni Jonas sa usag-usad siya. Kanang kuan ra good. Uyab me. Uyab ra me. Basta kay uyab me. Walay laing chorva. Unya pag human na mo kaon, ang Jonas nagsigir gyapon og tan-aw sa iyang phone. Murag naay appointment. Samot ako siyang giingnan nga, naunsa gud ka diha. Mura man ka giamigas. Kanina ra kay sig tan-aw sa oras ba? Nakilakaw? Itubag pa si Jonas nga, wala man des. Di pa mo manguli, kay muuna lang ko. Kalibangon ko. Itubag pod ko nga, unsa? Nitubag si Jonas pod nga, una ra kog uli ninyo ba, kay kasi aron ko. Itubag pod ko nga, na may CR silang antidri. Una-huna na ako kay bulok ra kaayo yang excuse. Di halata siyang lihok ang kalibangon. Gisapot sud ko nga nagtan-aw aning Jonas. Tagisar gani may mag-uban, magdali pa jud. Muuban ang tako niya gawas kay magpahapit ko gatod niya sa balay, pero wa ko palakwa ni mama o kuya. Ningon si kuya nga dungan na ra daw mig uli. Nya mag-unsa man ako didto nga ako ra isa. Isumpay po na si Carlita nga, gani des, diri sa ta, sayo pa man, pasag dira to imong uyab oy. Ningon pa dyan na si kuya nga, palakwa to si Jonas, bahala to siya, magparihan na mog utok kadugayan ba. Kaya si Jimmy, nangutanan na siya kung naunsa daw. Unya wala ko nakabantay ana, nga naa naman di ay si Jimmy sa moang atubangan. Ambot ba nga naunsa ko ato nga gisipatan man hinuon ako siyag pinakalit. Nagisinoon siyag nagtan-aw nako. Makamingaw man sa diay ang iyahang lintik nga smile. Pero naa sa diay siyang likod, iyahang uyab. Ahaka. Sa motong wala ko nila paulia, ug naara ko didto nga sige hinukto. Nagtagay day sila no, pero wala ko patagayan ni kuya, kay trabaho pa daw ko ugma. Isa na ako intensyong mo inom that time, maunang naara ko silang kilid, nagsigig paminaw. Isa na ako malikayan nga dili makatan-aw nilang Jimmy og siyang uyab, kay naara man sila sa ako ang atubangan. Hambot oy. Ouch kaayo ako ang na-feel adtong nihawid ang bai sa braso ni Jimmy. Natural naman unta kay uyab sila pero ang apan, anong swerte siya samantalang ako kay dimalas kaayo about the relationship. Nganong happy kay si Jimmy nga kauban niyang uyab. Unya ako, murag ex niya ba nga wala pa makaget over. Nga dili pa makaget over. Tabla gani og ako'y naunag kahubog nila nga wa man unta ko katagay. Napungot sad ko nga nagtan-aw sa isa ka babae kay si kuya man iyahan tirada. Unya si Carlita nakabantay man na siya og ningon siya nga, "Hoy Des, okay ra ka? Totok na totok ha. Matunaw day." Naitubagbod ko nga, tanawar ko ng baing tapad ni Kuya Carla. Tubagpod si Carlita nga, "Sos imong kuya ka ha? Ganina ro kabantay nimo ba? Crush nimo si Jimmy sa." Nitubagpod ko nga, unya ni katawa ko. Sabay ingon nga, "Hubog na ka oy, paghilom diha. Crush good tawon." Nitubag si Carlita nga, "Pagtarong des ba? Kay basin magkaribalta." Nya ni katawa siya. Nitubagpod ko ana nga, "Hoy, di ako imong karibal. Iyahang uyab." Nitubag po na si Carlita nga, "Aw lagi. Igat man na iyang uyab dayo. Tanawa gani, tanawa yang suot. At ngal ramay gitabunan ana." Nitubagpod ko nga, "Alangan no, nga sa syudad ba naagikan?"
Saksi kay manamit ang uyab ni Jimmy oy. Kanang idol gani sa mga boys. Like that. Ngayon man sad siya kay puti pero di sa panghinambog pero mas arang-arang pa daw kog beauty ana si Carlita. Lamang ra tong bayi og 5 katakos nga chlorine sa amo ang pamanit. Bitaw. Unya siguro mga alas 10 na sa gabi nga nagsige nag-apura si mama nga manguli nami kay sa Carlita murag na igo na jud kay sige nagkatawa. Unya si Kuya sad wakayon inom kay natagbaw na daw siya gabi. About sa din Jimmy, di pa sad tantong hubog. Yang uyab kay murag naigo na sad. Kay sige panghawid-hawid ni Jimmy. Sige na sad og isgot sa mga tubangan kung nganong nagkaila silang Jimmy. Pero ako, wala ko'y labot. Sumoto nga manguli nami. Pero niyon na si Kuya nga manakayan na ko ni Carlo kay dili na niya balikan. Pagkawalay po angod nga maguwang ba. Unya nitingog na si Jimmy og niingon nga ihatod ra nako silang duha brad. Natagbaw pa jud kog alalay ni Carlita kay hubog naman day ni. Di pa man to halata ganiha. Nya pagbarog niya nagbarag-barag naman hinuon. Ningon pa na siya nga des ako'y unag sakay ha para makagakos kon Jimmy. Musimuhot ko sa iyahang baho day. Ayaw sapa. Kanya ni katawa siya. Ako pa siyang giingnan nga bahala ka diha. Wako'y labot kung masumbagan ka ha. Sa motong pagkuha ni Jimmy sa motor, nilargog angka sang bayot. Igata kayo eh. Ug ningon pod ko ana nga makadrive paligi ka Jim. Basin pamuniton ta sa unahan. Ito bag si Jimmy. Ngantod karon wa pagyapon kay salig na ko des. Di pa man ko hubog. Wala na ko nito bag kay murag weird man iyang giingon. Unya naarab ako sa puwen sa akong kinabuhi nga but kag meaning tanang butang. Pero gilingo-lingo ra nako akong ulo para makafocus kay murag here I am hoping na naman. Dili misilingan ni Carlita mo ni abot mi sa Pikas Barangay kay taga didto man ni siya. Natagbaw pa kog ayo kay nangatog na iyahang family. Pero maayo gani giablihan pa siya. Nagbabay pa siya namo. Pero murag para jud tong kan Jimmy ba. Unya sa pagbalik ana, kami na lang duha jud ni Jimmy. Di jud malikayan nga di magbuto-buto akong dugan. Kay parang kailan lang adtong gyatod sa kuniya sa balay gamit ang motor ni Papa. At tungod iyahang gilubagan, nakahawid ko niya. Pero karon, ako'y kusog nga muhawid niya. Bisan ganig, matandog lang gamay sa iyahang t-shirt akong panit, dili ko komportable. Den taod-taod ana, kay gitawag na ni Jimmy ako ang ngalan. Ni ora pod ko ana. Hingon siya nga, hilumon naman lagi ka sukad nakauyab na ka. Nya ni katawa siya. Ito bagrapod ko nga buhuing. Unya nahilom na sad migbalik. Feel sad na ako nga dili ra ako ang uncomfortable that time. Hasta sad siguro siya. Taod-taod ana kinangutanan na po na siya sa kuha kung pila na kuno mi katuig sa uyab. Ito bagpud ko nga magtulo na. Ito bag si Jimmy. Dugaya naman day no. Sure na jud kaniya. Pero gitubag ra po na ako pangutana ang iyang pangutana sa kuha. Ako siyang gipangutana. Unya ka mo. Ito bag si Jimmy. Nga bago pa man mi. Wala pa'y tuig. Ito bagpud ko nga. Sure na sad kaniya. Nitubag si Jimmy, nagibalik raman nimo ako ang pangutana. Pero dili pa ko tubag kay bago pa man mi. Ikaw, dugay naman jud mo. Sure na kaniya? Nitubag pud ko nga, dili pasad ko katubag. Tubag si Jimmy, dili pa ka sure? Hanapod ko nga, hindi man. Siguro, pero moabot rami ana. Anya nahilom na sad ming duha na.
Di dyan mapugngan nga di magbuto-buto o kundughan. Kay murag tense kaayo mig mga pangutana. Dayon nitingog na sadna si Jimmy ngon siya nga. Das, nitubag rapod ko nga. Oh, nasa man. Pero nahilo man na si Jimmy. Nya taod-taod ana ningon siya nga. Ugi panguyaban ti ka sa una. Musugot ka. Ambot lang jud kay murag ka heart attackon kay kuato. Wala ko kay baon na unsa ko. Gusto ko mulakaw or biyaan siya kay wa ko kasagang siyang pangutana. Ug I know, pangutana ra to. Pangutana ra jud to. Pero, pangutana ra ba jud ka to? Or pangutana na lang? Hambot lang jud.